Oo. Ayan, mag-drive ka papunta ron. Bilisan mo kay oras na. Hindi, kagabi ba yung sa ano mo? Ay, good morning. Good morning, good morning. Punta kami sa simbahan. Paakpak. Galing kami sa mosque. Ang sponsor kasi ang music para ng linggo. Muna ng simbahan? Nindot sa hangin ay. Oh, wala dito hindi ka nagsimba ay. Hindi pa yata. Baka nag-umpisa na. Dalian mo. Ganyan tayo ng Sister Alice na space. Nag-umpisa na yata. Nag-umpisa na. Nakapwesto na sa yung mga altar boys. Bit bite? Alpha. Ha? Alpha. Hey. Bitay? Bitay? Sa'yo, balikan mo na. Parang kung ang galas. Tayong buntag, pinapagalan. Mayong buntag. Lahat sugal ang atong kasaulugan sa ngalan, samahan, sa nagog sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaakan niyo. Mga kaigsunan ni Kristo, ang nakakaroon sa ikalapulong na tubig sa ordinaryo na panahon sa ating liturhiya. Apan karong Domingguha ang tanan ng mga redemptorista o pamilya redemptorista sa inyong palibutan dala sa ulog sa among solemnidad sa kapistahan sa titulo sa among kongregasyon, ang kapistahan sa labing balakan na manlubos, the Feast of the Most Holy Redeemer. O nga nagputi ko karon iisip pagila sa kasaulugan nga atong ginahimo karon. Busa uban sa tanan ng mga redemptorista sa tibuok kalibutan, sa among mga kauban sa pamilya, redemptorist sa ibang membro sa among pamilya. Kung ang tanan na nahimong kabahin sa among misyon,
Magpasalamat kita sa Dios sa iyang kaayo mo sa pagtawag ka nato sa pagsunod sa iyang anak ng atong mga lubos ug sa paghatag ka natong grasya ng atong makuyan ng atong mga Kristiyanos ng atong pagkasumusunod ni Kristo. Uban usab sa atong mga pasalamat sa daghang grasya nga atong nadawat sa miagi nga semana, atong ihala diha sa altar sa Dios ang atong mga panginahanglanon, ang atong mga pag-ampo, ang atong mga ginahambing ni sa atong kinabuhi. Uban sa atong pag-ampo ang Dios, ang minay nga mga panalangin pinato maghatag sa iyong grasya. Ang kanunay kita makahimok at patuyo sa atong pagka-Kristyano sa magkasunod ng Kristo. Siguro na maandam kita sa pagsaulog ni Santos Marisa, atong hinumduman na kita nakasala ug mangayo kita sa Dios sa iyang pasayo. Ikaw magipadala aron pag-ayo sa mga mahinul sulod, Ginoo kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan aron sa pagpangamaalam kanamo, Ginoo kaluyi kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Mag-ampo kita. O Ginoo, kaluyang imong kasawahan, ug dugang ibili ka na mong imong mga hatag sa pagtuo paglamog paghigugma. O himuha kami nga makanunayon iya sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesus Kristo imong anak.
nga buhiw-gayuhan kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kaya inibinuhat o sa kapilya na samahan, pinagin niya na naging ang tanan. Tulog ka na kung makatao alam sa akong kaluwasan, may ganaw siya rin sa langit. Sa lang sa Espiritu Santo, nahimo siya ng lawas, ikan na naging ulay o nahimong tao. Bukod pinatugilan siya sa krus sa subong ni Poncio Pilato, nagantalo siya at makain o gilubo. Sa katulog-adlaw namanaw siya aron matuman ang kasulatan. Saka siya sa langit, magaling po sa tulos. Umalik siya ng miningilahon aron paghukom sa mga pulis. Ang mga tayo, ng pinahihalian wala katapusan. Natulog ni Jesus. Ang Ginoo ang maghahatag sa kinapuri. Nagahilan siya sa mahanong sana. Doon sa mahanong sana, isimba siya humihimaya kung isulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usahan, Santos, Katoliko, Apostoliko, Kasibahan. Nagaila kami sa usakang bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkatanaw sa mga pinatay ug sa kinabuhi sa umaabot ng kalibutan. Amen. Mga igsoon, isip mga bahin sa lawas ni Kristo, gitawag kita sa paghigugmaay. Busa mo dagog kitang adto sa mahan, dalang atong mga pag-ampo, alang sa atong kaugalingon ug alang sa kalibutan. Ug muingon kita, amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang Pangulo sa simbahan, inasig sa Espiritu Santo, malaunong magdumala sa katawhan sa Diyos, mag-ampo kita. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang tanan nga nagdumala sa atong kalibutan, makakatong sa tiningog nga pagpamuhat, sa ingon makabot ang kalinaw, ang sinusbawan o ang hostesya, mag-ampo kita. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga sila kansang kinabuhi na puno sa kasamo, sa kahadlok o sa kabalaka, makalabutay diya sa mahilong nga presensya sa Dios, mag-ampo kita. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang tanan na may balatian sa lawas, sa pangisip o sa espiritu, makaanggo o makasinati sa kalinaw, sa kaupayan sa hugma ni Kristo, mag-ampo kita. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga imo untang isipon na tapos na mapuslanon alang panamo, nga ang halang tupelo kamuno, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga matuuhong na nagpuna kanako, magantihan na sa pagulayang dayon dito sa ginharian sa Diyos, mag-ampo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Sa ilong ato, sabihan po nga mga personal na mga intensyon o mga pag-ampo sa ato mga igsuon na naghangil ka nato sa pag-ampo alang kanila. Ginoo ang among mga pag-ampo karong adlaw ang magpunting unta sa among kinabuhi ngana sa imong anak si Jesucristo nga Ginoo hangtod sa kahangturan.
Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako ang inyo nga sakripisyo dawaton sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. Ginoo, ikaw ang naghapit kanamo ining hingpit nga sakripisyo. Dawata kini maingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel. Ang dasa nga among gihalad alang sa imong dungog ug himaya, magdala unta og dugang kaluwasan alang kanamong tanan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo maana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahal Dios na tunay makagagahom sa tanan, angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatako sa pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. Ug sa iyang pagkabanaw nihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busawan sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hulong na pag-awit. Santos, ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ining mga gasa, aron nga mahimo kini alang kanamo, nga lawas sa dugo sa Ginoong Jesucristo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, ikuha siya og ban. Ipasalamat kanimo. Ipigas ug ihatag nini ngadto sa mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa mga tinunan ug miingon, dawata kini upang inom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
sa kamatayan o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkaiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose nga among Arsobispo, uban kang Ruben ug ni Difil ang iyang puli obispo, ug sa tanang mga pari ug mga laiko nga lumilihok sa imong simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nakamatay, ilabi na ang giampo ni Santos nga misa, ang among mga kaparintihan ug mahal sa kinabuhi. Malaumon nga mabanaw sila kung tanang nga matay uban sa diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawo. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria, ang ina nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles, uban kang San Alfonso, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, biha kaniya, ihatag nga kanimo, makagagahong na Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya, hangtod sa kahangturan. Magampo kita nga do sa atong Amahan, atong gamiton ang mga pulo nga gitudlo kanato sa atong Ginoong Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang gautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mailayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo ang among manunubos.
Jesucristo nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-aw ang among mga sala, kung dili ang pagsalig sa imong katawan, ang imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausap. Kakaroon ipakita ang timaan sa atong panaginig sa unay. Spirit. Kini mao sa Jesucristo ang kordero sa Dios, siya ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulan kita nga minadapit alang sa panihapon sa atong Ginoo.
magampo kita. O amahan nga maluluyon, kini mga misteryo, maghatag ang kakanamo bagong nadasing, ingon man magdala ang kakanamo sa bagong kinabuhi lihat kanimo. Hindi among gipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa dili pa nato tapuson, pinilisa, atong pasalamatan atong mga volunteers, ang atong other servers, atong choir, music ministry, si Jim Bertia sa likod, ang atong mga madre, paudson ng madre na nagtabang sa pagkapangalawat o sa inyong mga aktibo nga partisipasyon sa misa. Dalang salamat o itong pasalamatan ng Diyos. Grabe namin ang kapistahan, the peace of the Most Holy Redeemer. As I pray for you, as I give you the blessings, I also ask you to pray for us, redemptorists, redemptorists, and members of our family, that we will be faithful to the call that God has given us. Na makapadayon kami pagpuyo sa among bukasyon, sa among pagtubag sa tawag sa mga Diyos. Ang Ginoo maana kaninyo. Malihog ito po ang iyong mga ulo alang sa panalangin sa atong Ginoo. Ang Diyos sa tanang kahupayan maghikay unta sa iyong mga adlaw diha sa iyang kalinaw ug maghatag kaninyo sa mga gasa sa iyang panalangin. Amen. Magluwas unta siya kaninyo kanunay sa tanang kasamo ug maglig-on sa inyong mga kasing-kasing diha sa iyang gugma. Amen. Upadayon unta kamo nining kinabuhian nga puno sa mga grasya sa paglahom, pagtuog, paghigugma ug magmakugihon unta kamo diha sa mga maayong buhat aron mulampos kamo pagdangat sa langit nga walay katapusan. Amen. Ug ang panalangin sa makagagahong nga Dios, ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo mukon sa diha kaninyo ug magpabilin hangtod sa kahangturan. Amen. Natapos ang kasalugan sa Santos nga Misa, manglakaw kita.